Sinragam. Sila ka nga ni video sa ganun kumpaso buo. Sila ka ni video sa. Uzo ni Borka mo dorulok. Manonotay ka. Ano pisay yung sigela? Gora po na tilok. Ang sakla. Manonotay. Kaya ka doon yung bisip ito ka. Kalau uzo ni Borka mo. Ako hindi ko rasa tol. Dubar ko piska 50 kg na ikiasi. Isa-isa ko ang mamalpun. Raw baw, gaskat, kamalkat. Ito kalau itu lisay masuk sih. Hindi ko malpan. Basilit ka. Isa-isa di ko babong yan. Isa rin siya bigas. Umigri wala. Ang umantang ko katigil at kaya masiling ko ba. Pisari sa kamanol dungkan dak. Pisari rui sa saliam letu. Pangam letu.